Pipila ka mga timbangan sa mga manindahay sa Tabunok Public Market sa Talisay, gipang-imbargo humanasutang tikasan atol sa kinilat nga inspeksyon sa nagduma sa merkado. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Bob, 25 ka mga timbangan ang nakumpiska kagahapon ato sa unang hugna sa pag-inspeksyon o kaganihang buntag gihimo ang ikaduhang hugna alang ning buwana. Ang Task Force Timbangan sa Tabunok Public Market subling ni susi ganihang buntag kung insakto ba sa timbang ang gigamit ng mga timbangan sa mga naninda. Gamit kining weighing test ang adunay gibugaton nga usa ug 2 ka kilo, masuta kud adunay bay pagpanikas. Kagahapon, 25 ka mga timbangan gyud ang nasakmit. Iko periodic na mo, akong inan. Periodic na, pero di yung mo butang og pizza. Magsigil lang sana. Ha? Daghan namin na, murag, kuha na gina, perennial problem na ginang kuha na diha. Mag-operate karon. The following days, mabalik na. So dili sila maka-proceed sa ilahang pag-renew sa business permit unless atong inspect pag-usab ang ilahang kaning mga timbangan. So naatay ihatag nga certificate nila. Ang mga mamalitay mapasalamaton nga gihimo ang inspeksyon. Kay ako na biktima sad ko og kanang dili kay sakto. Pag uli na ko sa amoa, gamay ra kayo ang shrimp nga akong napalit nga 1 kilo. Usa sa mga nakapasar sa inspeksyon, ang usa sa 160 ka mga nanindag seafoods sa maong merkado. Masuko ang Ginoo sa kulang og timbang. Amo dyan mo dyan among gitamdan kay daghang grasya basta magtarong sa negosyo. Gawas nga binuwan nga gisusi kining mga timbangan sud sa merkado na ilaing tip ang tagdumala niining merkado. Kay saman lang ini, usa ka kilo gikan ni kang Ma'am Nancy ato ang gisampol. Aron mas suta gyud nimo nga insakto gyud ang timbang gikan sa imo ang gipalit diha sa imong tindera, adunay timbangan ng bayan nga gitamutang sama lang niini. So dinhi ato i-check kung insakto ba nga usa ka kilo ug tuod man usa ka kilo gyud. Mo kini pag-test kung wa ba manikas ang inyong tindera nga inyong gipalitan sa bisan sa isda or karne man. Ang merkado adunay 3 ka timbangan ng bayan. Gihangyo ang mamalitay nga gamiton kini aron makasiguro. Gawas nga kumpiskahon ang mga masakpan nga nagtinir og tikasang timbangan, pamultahon og 200 pesos hangtod sa 5,000 pesos ug mamahimo pa nga mapriso sud sa 3 ka buwan ngadto sa usa ka tuig. Bob, dugang ni Bas nga kun pipila ka higayon nga masakpan ang usa ka tindera o ang mamaligyaay nga nanikas o nangilad gamit ang timbangan, hayan nga dili na sila maisyuhan og certificate of compliance nga usa sa requisitos alang diha sa ilang pag-renew sa ilang permit nga himuon kada tuig. Bob, Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.